Mayong adlaw mga kabrat, anianaw sab kita sa atong weekly gospel reflection. Ako di ay si Brother Joshua gikan sa The Advocates Ministry. Kung bag-o ka pa lang sa atong channel, palihog sa pag-like, share and subscribe aron ma-updated ka sa atong mga video. Atong gospel karon nagahisgot on how to trust God and be obedient to His will. Tuguti ko sa pagpamalandong sa simpleng paagi, nawala na ba inyong pagsalig sa Ginoo? O nagsalig na mo sa inyo mismong plano? Aduna ako'y palawm diha sa atong gospel. Aduna'y tulo na mag-amigong kahoy nag-istorya mahitungod sa ilang plano, sa ilang kaugalingon. Ang usa ka kahoy nag-ingon, ni kadako nako, gusto ko mamahimong antik nga lingkuranan, mamahalon nga lingkuranan, ug ang ikaduha ni tubag, sus kagamay sa implano. Ako gusto mahimong mansyon aron makapuy-an sa tanan, ug ang ikatulo nag-ingon, kagamay sa inyong mga plano. Apan ni abot ang panahon nga didako sila, ang una nga nagplano nga gusto mahimong antik nga lingkuranan gihatagan sa Ginoo nga mamahimong usa ka kananan sa baboy. Ug ang ikaduha nahimong lamisa, ug ang ikatulo nahimong krus. Ang una nahimong kananan sa baboy, pero iya gihapong gidawat ang iyang himtang. Kay tungod diha nabuhi ang atong manluluwas, tungod sa pagpaubos ni Jesus, adto siya nabuhi sa kananan sa baboy, adto siya gianak. Ug ang ikaduha sa lamisa, nagamay lamang, apan ang usa gidawat gihapon niya, tungod adto nahitabo ang The Last Supper. Ang ikatulo nga nagpataas, naggarbo sa iya, naggarbo kanila, gihatagan sa Ginoo, nahimo siyang krus. Iya gihapon kining nadawat ug nag-ingon siya, mas maayo gayud di ay ang plano sa Ginoo. Bisan to wala natuman ang akong plano, apan ang Ginoo ang nag-uban kanako ug karon mga igsuon. Aduna pa ba kitay pagsalig sa plano sa Ginoo kung ato mismo kaugalingon ang atong gisaligan? Nagsunod pa ba kita sa iyang mga plano o nagsunod lang kita sa plano sa uban? Karon mga igsuon, mag-ampo kita. Langitno namong Amahan, kami nagadayeg sa imong ngalan. Naot ko nga kami pasayloon sa among mga sala nga nabuhat. Kami nagapasalamat kanimo kay sa among pagkaon nga nadawat ug sa pagmata sa kabuntagon. Ginaot ko, Lord, nga ang imong plano sunod namo ug matuman. Initanan among gidawat, ipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Sayang sama tanak pinsan. Wa pa mo kakita sa uban among mga video. Palihog ko click sa mga video nga inyong makita sa inyong mga screen. Dagang salamat. God bless us all.